Manan. So sa kaan. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si JR. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Why do we always hurt the ones we love? RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mokining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, dagdas nga JR. Thank you guys! Thank you! Oh, congrats, Brad. Daog yung mo ni Ara na sa singing contest. Siyempre, gipraktisan ko ito na magmayo. Aw, bagay mo sa kay mo, Brad. So, magawa kay plano manguya pa ng Ara? Ha? Wow, amiga na nako. Oh, mo ba? Aw, kun mo na. Ako nalang manguyab niya. Oh, unsa? Ha? Manguyabi mo amigo na ko? Oo, niingon siya. Pero naibaw ko nga, dito siya seryoso. Maong gisultihan, hindi ka na yan. Wait. Wa ko makasabot, ani. Unsa may punto ni mo nga gisultihan man ko ni mo, ani? Kaya di ko gusto masakitan ka, nga mapunta ka sa sayok na tao. So, kinsa man di ay ang sakto nga tao? Ikaw? Oh, ha? Joke ra, uy. Ayaw ka balaka na ako, JR. Dili mo sa kong patakag sugot, good? Maong ayaw ka balaka, ay kaguol. Ara. Unsa kay balita ni Ara? Di pa nguyaban yun ka siya ni Bayloid. Di ko may matanda. Matanda lang niya ko ni Bayloid. Busted ko ba? Oh, may nun. Ha? Kamayo. Mo sa may nakamayo. Ha? Para good bit. So, tira ko gusto nod. Nagkagusto ka ni Ara, no? Nagkagusto ka, wa? Wow, Pagsulti, oy. Kaya bini mo, kung nakagusto ka niya, suwayig panguyab. O sila, ikaw mo iyang ipabot. Bye. Unsa? Manguyab ka? Oh, Pagtarong dira, uy. o lagi. Seryoso ko. I love you. Oh. Dugay na. Unang pagkakita pa lang ako ni mo. Nainlove na ako ni mo. O di ko gustong magmahay nga wa ko makasulti mo sa tinuod. Maode ang imong gidaot si Lloyd. Oh, ha? Dili, uy. Kuan mo good. I love you too. Tinuod? OJR. Pag-abi ni mo, nagpaabot na ko kung kanus ka manguyab na ako. Sa ato pa, isugot ako ni mo. OJR, gisugot na tika. Yes! Love, nang invite na to og kasal. Para unsa man? Kita ko na mo pakantahon sa ilang kasal. Oh, sige. Ikaw, okay ka? Wa kay problema. Ginahansad ko nga, kauban tag trabaho. Sige, tanduan na. Di arang bayad, oh. Salamat kaayo, ma'am, ha? Thank you, ma'am. Way sa payan. Salamat sad kaayo. Nindot kayo inyong performance. I-refer ta mo sa akong mga friends. Thank you, ma'am. Love,
Ubay-ubay na kita og natigom tungod sa atong pagpanawat og mga gig. Mga good love. Nalipay kay ko kay daghan ng misalig na to og daghan ang nako yun. Love, sige lang tog dawat o gig sa mga kasal ba? Wa ka makahuna-huna nga, what if kita mo ikaslo na pod? Oh, love. Gusto pa kita karon. Sakyan sa ina to. Di una na ta maguna-una, ana. Love, Kusuga na ninyo rumay sa? Oh, bay. Tani may mga suki. Og nalipay sa ko nga nakita nila nga mong potensyal. Lahi na sa siguro ni nga gigay. Siya sa baya. Hello, love. Love, asa ka? May importante kong isulti. Magkita ta. mabdos ko. Unsa? Ara, love, di pwede. Giingnan natin ka, di ba? Padung nasaka nga tong career. So, unsay gusto nimo buhaton nako? Ipakuha na. Unsa? Nabuang na ka? Ipakuha na. Kaya kung di ka, magbuwag ta. Di ko gusto nga maguba ang akong career tungod lang nagbabdos-mabdos ka. O sige, sige magbuwag ta. Og suluha og saw ang tanang gaba nga moabot ra unya nimo. Oh. Oh, naunsa na masad ka nga nagbugtok manang naong nimo. Dagka nang ni-cancel sa gig pa kay nangita ni Ara. Wa ka mo suway pakigsulti ni Ara. Wasad. Mangita na ako ikapuli niya. Papangandoy niya ako. O di siya makapugong nako. Nak, kung ikaw ka mo sa lugar sa imong anak, nga mahibawan lang unya nimo nga gusto kang ipakuha sa imong amahan, di ka malain. Di ka mahiubos. Kaya sa pagkatinuod lang, dili sad kagustuhan ni Ara ang nahitabo karon. Pero wa sa'y mahimo. Kinahanglan siyang mo sakripisyo para sa bata. Nga binuhatan ninyong duha, pero gibiyaan nimo siya. Naamtay paagi pero di mo siya. Aw, yan ang sa. GR. Di na gini pwede na. Pila ka buwan na nga wakoy gig. Kinahanglan lagi kong matrabaho. Oh, kinsa ba ni? Hello? Hello, Sir JR? Yes. Ako ni. Kinsa ni? Wedding organizer ko, sir. O, nangita mo ko na akong client nga mo kanta sa reception. Pwede ka, sir? Yes. Pwede kayo. Kano sa amin ni ma'am? Sige, sir. Sendan di ka sa details, ha? Muna siguro niya ang reception. Asa man ang... Sige na, pangaon na mo. Ara, ikaw ang bride? Yes, JR. Og, good luck sa imong performance, ha? Pwede na ka mo sugod og kanta para makalakaw na kadayon. Ma, gutom na ko. Anak, sorry, ha? Dali, maghuhat ang pagkaon ni mo. Kadiyat. JR, ayaw. Unsa? Nak, ato ni Papa ni mo kaw. Hatagan na kaniyag food. Okay, ma. Ara, ako'y iyang papa. Kanus alang, ha? Bisag kanus awa ka magpakaamahan niya. Nalimot ka nga gusto nimo sa ipakuha? Unya karon ang kuno nimo nga imong anak. Ara, please. Nahibaw ka nga nung ikaw mag-invite na ako para makita nimo unsay giusika nimo. Ara. Tungod sa akong ka-selfish, nawa ang tanan ako. Di lang si Ara og ang akong anak. Hasta na ang akong career nga dugay na akong gipangandoy. Karon, kutob na ako sa paghandom sa akong kagahapon. Og wala akong sud og relasyon kay dawatan ako nga gaba na ning akong nasinati karon. Di na nakutob. Dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mo kita mga hikalang kaagay ni GR nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit nga nakalahan. Why do we always hurt the ones we love? Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan.
Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Thea, hingkod ang pangidaron, single, o gitago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gipuy-an. Dili man gud ni amo. Apan, dugay na kaayming namuyo dinhi. 35 ka tuig na kapin. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bago pa gani kang abuti kan suma, laom ka naman kayo panghupaw. Ngano ka man? Huy ba ni mong abaga? Mauding wala ko kakita ni Inko Pablo nga nagsubay siyang yuta. Inasakit di ay. Ha? Nasakit di tao ng tiguang? Maudagi ko no. Huwag naglubog na. Uy, pastilan kung simbakon sa may tabos tiguang. Kaanugon, tawhana, buutan kaayo. Mulang. Niya gipapuyot ning ilang yuta nga way kondisyon. Kutob nga ganahan ta mo puyo. Maulaki, sobra kabuutan ng tiguang nga. Uy. Baway ko sa'yo ha. Naluya kong apit ha. Uy, panihapon una, oy. Huwag ka na bukaon ay. Uy, nayabag katonyo, kaon sa oy. Ay, naunsa maning tauhan na patuyang man lang, oy. Ala, sige, katugyod, nga way kaon. Ma, ngayon nga nato kagol si Papa? Nadungog mo matingaling yang gisulti. Nga nasakit si Inko Pablo nga mo itag-iyan ning yuta nga tong gipuy-an. Naglubog na. Ngayon sumay na. Nadili man nato siya parinte. Uy, dakong kabahin si Inko Pablo sa tong kinabuhi, oy tiya. Bisan dili pa nato siya igbaho parinti. Mas dako siya natabang sa tong pamilya. Labaw pa sa tong mga parinti. Kay siya tag-iyan ning yuta nga tong gipuy-an suds dugay ng panahon. Kung simbakog mamatay ng tiguwa nga, simbako lang yun ha. Unya o na gustong mga sumusunod ining yutaangan he patapuyo. Mahimong papawaon ta nila tiya. Ha? Mao ba? Mao ko na tiyo. Nasakit na si Inko Pablo. Naglubog na kuno. Pastilan. Buta na ra ba atong tawhana? Usahay, di na mo dawat og abot siyang yuta dihang diha pa ko puyo siyang yuta kani adto. Kay maayo na lang kuno sa among mga anak. Mao di ay. Nga goolgib ka ay si Papa tiyo. Oo. Kay suod man kaayo to sila. Si Papa man gud nimo ang gisaligan niya sa iyang yuta. Kay maayo man sab mo at man ang Papa nimo yuta god. Limpyo-limpyuhan niya sa way pangayo og suhol bisan dili sugoon ni Inko Pablo. Maong maayo sa tong tiguangan niya. Unya, tinod ang posible ming papahawaon sa mga sumusunod ni Inko Pablo kung simba ko mamatay siya tiyo? Aw, depende na sa mga anak nga mao'y sumusunod ning iyang yuta. Kay di baya parehas og batasan ang tao. Mahimong buotan ang mga ginikanan, apan ang mga anak dili gyud kakuha sa batasan sa ilang mga ginikanan. Unya, mapapahawa di ay mi og dali anak tiyo? Nga dugay na maming nagpuyoan ng yutaa? Aw, depende lagi na sa mga anak unya ni Inko Pablo. Sasabot nilang Papa nimo kung pabilin pa bang sila si Papa nimo ang pabantayon sa ilang yuta kung mamatay ng tiguwa nga ilang amahan. Mao pa? Na si Papa ni Muday. Iing napalihubi nga anak ko ni Papa Pablo. Anak di ay kang Inko? Pa! Di ang anak ni Inko Pablo pa! Nangita ni mo! Ha? Uy, Robert. Ikaw mo din eh. Sumayatod mo no? Subo kong ipahibaw ninyo noy nga uwa na si Papa. Diyos ka maluluyon. Tahol si ko Pablo eh. O dako kay Mig, naggasto sa iyang pagkasakit noy. Maong napugos mi sa pagprinda ning yuta sa bangko. Ha? Prindado na sa bangko kinayuta ah? Giprinda sa anak sa tag-iya sa yuta, ang yuta nga among gipuy-an. Kay lagi, dako kuno sila og gasto sa pagkasakit hangtod na sa pagkamatay sa ilang amahan. Hangtod adto, tuig nga ng labay. Nalimot-limutan na lang namo. Ugwa na sad magpakaban na ang tag-iya sa yuta kung unsa na status sa ilang yuta nga naprinda. Unya, Basinog na lukat ra sa mga anak ni Inko Pablo ning yuta. ngano na kaingon man ka anak ma? Ay, kay wara may balita ko na unsa na ning yuta.
Wa may nagpahibaw og nagpapahawa nato sukad pagkaprindaan nis bangko. Ay, maayo lang unta maoy. Kay maluoy kong papa. Nga magsigi og kabalaka nga maghuna-hunaan ninyo taa. Ay, maog yun. Kay, saon, napamahal naman ni niyang yutaa. Kay siya man yun ang naghago og bantay og limpyo anisod pila na katuig. May nangatahuran man, ma. Lala ka. Kanaoga. Usa man na? Oh, kanades papa, ma. Sabi suwata. Pa! Saan na pa? Suwat man eh. Dako ra magsubre. Bibi, kay basa kayo kadaas kong chus na. Bina pa, bina. Basa. Ablihan ako pa, ha? Oh, sige. Basa ha. Uy, hala pa. Gikan man ni og law office? Ha? Usay law office. Gikan og usa ka abogado ba? Law, balaod. Oh, anong ipadada naman taan ha? Usap na, may kaso ta? Kadit sa pa, ha? Uy, hala pa. Usa? Isulti kung unsa na tiya. Yawan man tani mo, bisag wapatamahibaw ko sa ulod ang suwata. Nakabutang din pa. Kung binisayon pa kay English man nga gihatagan halang ta og 60 kaadlaw sa pagpuyo ining yutaa pa. Usa? Ikabuan gud. Nalugod. Kay narimati na sa bangko ning yutaa pa. Usa? Ginuo ko. Nga sa ato pa. Buot pasabot ini pa. Nga papahuwaon na ta ning yutaa sa bangko. O gitagalan na lang ta og 60 kaadlaw nga makapuyo. Ginuo ko. Naluoy ko sa akong papa. Siya ang mas naapektahan. Kay siya manggod ang nagkatiman ng yutaa sud sa 35 katuig kapin. Og nabala kami sa miabot nga suwat gikan sa usa ka law office nga kutob na lang mi sa 60 kaadlaw. Og wa mi kapangandam sa among kabalhinan og niya ang among kapanginabuhian dinhi. Ang akong mga pangutana mao ning mosunod unang pangutana. Namatay na ang tag-iya ining yuta nga among gipuy-an o giprinda sa anak kining yutaa sa bang og narimati. Mapapahawa ba di ay mi sa dakong kasayon nga 35 katuig kapin man ming nagpuyo dinhi? Ikaduhang pangutana, may naabot nga suwat namo gikan og usa ka law office nga duha ka buwan na lang kuno mikutob nga makapuyo ining yutaa. Automatic ba gud ni? Unsaan man mi kun dili pa mi kapahawa kay wa pa man mi kabalhinan? Ikatulong pangutana, usa ka bangko ang giprindahan aning yutaa. Pwede ba namo silang mahangyo nga samtang dili pa nila gamiton ning yutaa, anhi lang sa mihangtod nga makakita mi og kabalhinan? Ikaupat og katapusang pangutana. Karon kay bangko na may tag-iya ning yutaa, kay narimati naman. Pwede ba mi makahangyo sa bangko nga magbabayad mi sa pila ka tuig nga nagpuyo mi dinhi? O sa mga tanom namo nga among mabiyaan nga maoy among panginabuhian? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Thea. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, og mga problema na may punto legal. Of course, ang atong mga personal nga mga problema, pwede po na ninyo ipadala, pwede po na tubagon ni Attorney Elaine. Kinsa ng mga naay problema kabahin sa ilahang mga kabtangan, mga problema sa ilang mga kasing-kasing ha, nga kanang dili taas inyohang BP, kanang mga gipamati na to din hang anuman kay nasakitan ta, nasubo ta, unsa ba ni oy no naghuot atong dughan kay gibiyaan ta, wa man lang ganita tagda, gikulata pa ta, hala uy ipadanang inyohang suwat di ato nang pagahisgutan diri no, angay pa ba na natong padayuno no atong giintiran or dili na i-share na ay lain-lain og klase-klase yung pamaagi kung unsa niyo pagpadala ang inyong mga suwat og mga suliran diri namo. Naatay email address nga suliran
suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi, no? Kung unsaon nato pagpadala ang atuang mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante guys, kumpletuhan na lang yun na, no? Ang mga detalye, mga hinungdan, sinugdanan. Ngano man, uy, pasabta pod in taon mi naunsa na ng inyong mga problema, ha? Ngano na, no? Kay, unsam sa nako paghatag og saktong tambag, no? Kung di pod nako masabtan, no? Lain-lain. Naay mga higayon nga parihag pangutana, parihara gyud og kanang balaod atong pagahisgutan, pero no, dili gyud magpariha ang ako ang tubag tungod kay lain-lain man ang mga sitwasyon kung giunsa ninyo pag abot ng inyuhang mga suliran diri. So, muna ha, ato agyud ng paningkamutan din ha. Letter sender nato karong adlaw, tago na to sa pangalan nga si Thea. Uy, di man ni mauyahang tinuod pangalan, gwapa ka Thea ha, ay soy, naay mo hang picture diri. Gipadani sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Regards and shout out sa tanan natong mga suking tigpaminaw din ha sa og mga nag-follow pod sa kini ang akong suliran official writers page. Hingkod niyang pangidaron, single, di nato isulti ang ihang address, kay mo ni ihang request, kabahin sa yuta nga ilahang gipuy-an. Angkon siya nga dili ni ilaha, pero 35 years na pod in town silang nagpuyo anang maong yutaa, no? Unya, tungod ani na apektuhan taon ang iyahang papa, kay labi na yang papa kay papawaon na kuno siya, no? Nya, sakit pod ni ilaha kay siyang papa bi nagatiman, liman lang po kag 35 years. Unya, nanay suwat sa mga law office, tagaan lang sila duha ka buwan, wa sad sila kapangandam. Una niyang pangutana, namatay naman gud kuno ang tag-iya sa yutaan ng ilahang gipuy-an. Giprinda sa anak ang maong yuta sa bangko. Karon kay narimate. Mapapahawa ba di ay mi ana no sa dakong kasayon na 35 years naman ming nagpuyo din ha. Okay. Yes and no, no, magdepende gud na siya kung unsa gyoy ang inyuhang pagpuyo og nakabayad na ba mong tax or naa bagyoy lain nga mga akto, no? Kay kani manggong ownership, pwede manggong nag-active, notorious, open possession nga tungod sa mere tolerance ana, nahimo na hinuon nga posible nga na-acquired, no? Nga na-prescribe na pud ang ilahang pagpangangkon anang yutaa kay tungod sa gidugayon, basin tuod ug kamo na ginahimong tag-iya anang yutaa. Pero, posible sad, muna ningon kog yes and no. Kay posible manggod nga atong katong ina na active, notorious, no, open, continuous, no, nga open possession gyud o sa concept of an owner, no, nga isip nagbuhat gyud mo ang inyong mga akto as if tag-iya gyud mo siyuta, posible gyud nga siya 35 years nang gipasagdan mo pasin nahimo na gyud mong tag-iya anang yuta. Mo na atong gikuan nga acquisitive prescription. Pero naaman sad ni mga katungod ang mga tag-iya nga basin pod nga makapaprove pod, ma-counter pod nila ba nga baski pag 35 years mo wa man mo gitolerate kay kami manggihapoy nagbayad sa buhis, wa man mi mangulita ninyo, nagnaamtay kontrata or kanang mga things like that. So wa pod, so kung nabuhat pod na nila, wa pod nila gisurrender pod ang ilang katungod di ay, no? Isip tag-iya anang yuta, so nagpabilin pod silang tag-iya. So depende, wa manggod kaayo pod nimo na klaro, no, kaning mga ingon-ani nga situation. Muna akong giingon ninyo nga lain-lain nga sitwasyon, same point of view sa law, pero posible nga mausab pod ang ato ang tambag ug tubag ang inyong pangutana. Kaning ingon-ani magkinahanglan gyud ni og pagkonsulta sa abogado nga ma-analyze gyud og sakto. Dili lang si Attorney Elaine kay bawo ko abogado ko, pero kinahanglan man gyud gud nga labi nagdaamoy mga dokumento nga mapakita og
makasuporta no sa inyong katong acquisitive nga prescription nga akong giingon nga posibleng mamahimo na mong tag-iya anang yuta no nga pwede gyud kaayo mong mahimong tag-iya sa yuta kung maingon ana na ang inyuhang kahintang or situation. Pero kung ma-counter pud na nila, then pwede sad nga sila pud muna ningon kog yes and no. Ang makaklarog tubag ana after ma-evaluate inyong mga dokumento usa ka abogado. Ikaduhang pangutana, may naabot nga suwat namo gikan sa usa ka law office nga duha ka buwan na lang kuno mikutob makapuyo aning yutaa. Automatic ba gyud ni unsaon man kung di nila mapapahawa kay wa man mi mabalhinan. Okay, di sad gyud na automatic, di na nila pwede gub-on ang inyong balay, di po na nila i-demolish nga why court order. Of course, ug di mo voluntarily pahawa or kung wa man gani pud sila i-offer ninyo para mapadali ang inyong pagpapahawa, ang ilang pagpapahawa ninyo or pagpabalhin ninyo, then kinahanglan gyud sila mo file og ejectment case against you. No, para ma-prove pud ninyo nga dugay na pud mo naa dinha, kabayad baron mos buhis na bari declaration sa inyo hangan, kana pwede na nato i-fight out. Okay, basta di mo basta-basta mapapahawa. Narimate na manggod ni no, sumurag ang bangko na may naitag-iya ba, ang bangko na ni-take over, ana. So siya na ginagbuot, ana. Muna ni hitabo sa inyong situation, ha? Ikatulong pangutana, usa ka bangko, di lang ko musultis bangko, ha? Imo man ang gisulti diri, pero di lang ako ihisgot. Ang giprindahan aning yutaa. Pwede ba namo sila mahangyo? Nga samtang di pa nila gamiton ang yuta, anhi lang sa mi hangtod makakita migbalhinanan. Of course, no? Magdepende gyud na. Papirmahon lang siguro mo, no? O kanang affidavit or waiver or undertaking ba no nga magpamatuod nga ning commit mo nga kamo mismo di na mo kinahanglan kihaon, voluntary na mo mupapahawa sa kanang inyong palugit nga gipangayo or kung galing mang mas mauna og abot no ang panahon or higayon nga makakita mo kabalhinan. Wa gyoy kumo sa kanang muhangyo og magpinirmahay og kanang gitawag nga compromise agreement. Win-win gyud ta ana tanan mo ginay pinakanindot nga paagi pagsulbad sa mga problema di gyud kiha. Ikaupat og katapusang pangutana karon kay bangko na may tag-iya aning yuta kay narimate naman, pwede ba mi makahangyo sa bangko nga magpabayad mi sa pila ka tuig nga nagpuyo mi dinhi or sa mga tanom namo nga among mabiyaan nga maoy among panginabuhian. Okay, ako mo prangka pug kog storya ninyo nga dili man konsabo or labot ang bangko sa inyong kasabutan sa original nga tag-iya sa yuta nga mo initugot og papuyo ninyo. Okay? Ang kanang pagpatukod ug pagpapuyo sa inyo ang naaray dapat ninyong kasabot ana ang katong tag-iya sa yuta. Why katungod or obligation ang bangko nga mobayad ninyo no sa pila ka tuig nga nagpuyo mo nganong bayran man mo sa pagpuyo ninyo. Di ba gud kamoy dapat mo bayad kay namuyo mo o nakigamit mo sa yuta nila nga wa sila'y abot nga nakuha or way rinta, no? Pareho ra gunas nag-abang ta mo bitaw magpapuyo taglaing tao kay para makapahimostas atong yuta, di ba? Karon pa ko makasugakod og kanang magpabayad mo sa pila ka tuig nga nagpuyo mo. Dili siguro, pero kanang mga tanom pwede gina ninyo ra masuryahan. Like I said, ang kanang dili baya gyud na obligado ang bangko or ang tag-iya sa yuta nga mobayad ninyo aron papahawaon mo. Nahimo lang gyud na siyang practice, guys, tungod kay usahay kwinta-kwintahon pud nato, no? Kung mukiha, o bayad sa abogado, ang panahon, mas usahay yun, mas makatipid ta kung husayon na lang. Kunya, the only way manggod para mahusay na is bayran na lang. Ang kanang nagpuyo din para para mas makita lang na
makita ninyo nga mas madali og pagpahawa kay di naman mo agig korte pero di gyud na ingon nga naagid sa balaod, wa gyud na siya sa balaod. Nga bayran mo para muhawa mo. Kusa lang gyud na siya niya, nahimo na lang na siyang practice kay lagi inikwenta mas makabarato ta unya mas wala na hasol kung bayran na lang kay ang issue ramang gyud ana ang pagpapahawa raman or ang kabalhinan or kinsay mo gastos pag demolish. Mura man gina usually ka ng mga ingon ana nga mga kaso good, ha? Akong advice ni Mothea para mas klaro, pangita og abogado nga imuhang masturyahan aning imuhang suliran. Kanang duol nimo dalha ang dokumentong mga papilis nga imuhang gikuptan sa tibuok 35 years no nga nagpuyo mo dinha. Nga basin pa lang na akay mapakita nga makakonbinse sa korte nga after 30 years nakabot na ninyo ang estado sa usa ka tag-iya sa yuta. Anang luna nga inyong tukuran o gigamit. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.